Hello guys, majong adlaw natong tanan so karong adlaw day guys karon pa ko naka-vlog kay kuan gikan ko gisugo ni nanay dito sudlo naghatid ko og pundo kay na may namatay na pud. Kuan kanang nay papa sa ninong ni Lixie. Diya dito ko gikan sa sudlon. Pag human na hatid ni Lixie, naghatid po ko ni Aliana og ni Ate Alice sa eskwelahan diya. Ning uli ko diri sa bahay nagkuha ko kwarta og bugas diyan gihatid dito sudlon. Pagka manaligo ko kay grabing abuga. Ngita na pagkukuan guys kanang nay bulanghoy kay magsuman mi Ate Ali. Try mig kuan guys kanang nay magsuman bitaw ja ipabalik ja na mo dari sa mong silingan. Kay wa may lain pag nang gisuman ja. Namang ko imong palit gipalitan og bulanghoy dadtos. Tong ning palit ko guys daghan manggugag ijahang bulanghoy mo nang ganahan ko mo na ang hanaan ba. Diya gipapangita pag kung John Mark og kanang naay space para magkuan siya magtinda siya og mga talaba, mga seafoods ko no. May jam plano diya nakakita ko 4,000 man ag abang. Wa pa man pud ni siya gibasag ang chat ug hang gipicturean tong naitindahan. Pero lami pud siya guys kay at bang rag highway to aras merkado sa Alicia. Pero 4,000 lagi pud ang buwan dyan. Ngayon ito John Mark dere gapon nga magkuhan siya mag-negosyo. Talaba kay wa man na dari sa Alicia. Walang mga seafoods pa guys. Nalakop na ang naong sa bugas. Sana sana. Tabang dahil magkampo guys kay si anak niya Tirobi si Cristel Ann to gisugod sa ospital. Appendix pa to ging Ate Ruby. Diyan nagbatang arot. Kau. Yan sa ning cellphone. Oy, nianda na pag sakit. Dako ganan ko dari mag-vlog guys. Kadungit ako. Ganan ko dari mag-vlog guys sa ilam sa bulanghoyang manang kay bugnaw. Hindi ka sigpod makasagap og signal. Aloy kung nanay gabi kay kuan. Anong nay naghilak kay nag-lagi silang tiri. Mo giistorya na mga di magpagageum adto man ta siya sa Valencia ron kay matulaging tiri kay istorya nang steering di ko na palabig stress kay isa pud makaapekto sa jahang sakit. Diya mo to gitsatan na naman na mastiri diya gibidyo kala nagbidyo ko mi ganang Ate Imi dadto mami lapra mi ganiha kay gimingaw ming Dalton kay wala lagi mi kita ni Dalton kay wala pa sila kaarhi kay si Prami gilantan man ja. Kami di pud mi basta-basta makaadto kay ako giubo ja gipang pislang mi daris bay ja si Dalton kay dali ra ba matakda ng bata. Mo nang ganiha ni adto mi nagmask ko kay lisod na. Luoy pus Prami si Prami ra bay magantag bantay ja. Gikyutan kong Dalton guys lami na gid kusiun kay kamaon na gara na kadto ba mag beautiful eyes na. Nes ang video. Ja, while naghuwat ko kanang naay dadon ni Jumel mangga na nako dari naghuwat sa ilam sa kuan bulanghoyan. Palit man siya mangga. Panggi lingaw-lingaw po na nanay gabi kinaluoy ko naghilak ni masatiali ning chat kay naghatid man ko alya nag-alik si ganyang buntag tus eskwelahan dyan. Chat pa sa tiali nga si nanay ko nung gusto mo tula po rami mo itong hanggi. Pa, gingnan nga, adto mi pag managhatid ni Lixie hanggi. Adto mi ilas kuan ila po rami dyan. Timing pad kay was undoy kay naman si Jaygis sa panoramic. Kuan kanang way laing mabuhat daari. Oh, I told you, wa na. Bingguray na Ngano di man dyan ka maganahag mga pita o skyplex ka nang may palaman? No. Anjarapad guys, kaya na ako gihuat guys. Si Jumil. Palitan kong mangga. Yan nag-aking mangga.
guys ya. Salamat kado kay di nanay nagkuanas nanay. Pila sabi ka palihog be. Ganan ko pila kadali ka. Umuta oy. Hala yelo nanay. Agamang sawsawan dia gingang nanay nga kuan. Tuyo og yasukalan. Oy, thank you very much kulot. Wa ka assignment be? Ang pagpakan sa ninatanan na sa mag-slice. Yellow, pati ay nabi uman. Di magpalari. Gibawalan na sa doktor og mga chichirya be kay makaguba kung kidney. Isa po Mangga. mas makadaot. Mangga. Si still anay kay na hospital. Pindik. Pindik na po. Yapon na po. Wa pa kay baw. Wa pa kay baw. Sa kay may gingan Nicole ta sila sa hospital no. Ang bakit? Ang po, ang nasa ko. Ang kamot. One down. Tatay mo rin. Ano is-is siya? Kaya ano eh. Lami kay gahit pa. Gabang namangga ka ng baligya kay humok. Iparapin sa tabi kay mapiskan. Duga naman. Hindi po. Pero ako ko hindi po. Mama kasama ng pila, ma? Kasama. Mabay assignment be. Ha, Wala lagi kay assignment. Wala lagi mga assignment be. daw. Agkasian be kay June. July. Duga niya po kasi. Timing imong birthday may klase. Hindi na makapasnak sa imong mga classmates. Pakadensayos. Wala sinigit ang makalusugod. Makulas. Ito na. Mapit tayo bakasyon, ma? Mayo pa. Wala lamin yun rin. Oh, ni daw. Pagdagdag. Pwede ni. Na, lamin mo idang pagpakidali ha. Kutsilyo pa niya. Na. Kutsilyo. Ay, pagpakadali. Kawali. Pwede ang may gawa. Ano mo? Nanay, lami, ninay, lami. Kunto na bang pakpak? Arong ag dugo o kumbati pag dugo. Kaya mo rin ah. Manggatay. Saksak sa rin tayo rin. Sa tayo, nag-vlog mi tayo. Naadik Krista tayo si radyo nga regalong John Mark. Hindi tayo, gwapo tayo no? Sa kadlawon pa gani, tuwa na. Kuwag isa ka plato palihog bibilag. Yan na, good ma? Pwede na pag green para dako. Thank you very much, Kulot. Salamat sa palit, Dani. Isa na palit, Dani, be. Ha? Lumay. Jomel. Ni akadyo lugar po mangga. Impas sa Dani magdugon ta. Pas sa pagkatang buhog, Dani. Ouch. Kari mong siko. Siko. Kung lami na ikain bi. Ito lagi sarang-sarang na yung kamot. Kaya nakita ka sa ang kamot niya nagkirit-kirit kay naminha pa ko naghinam-hinam og mangga. Lupit pa yung nga. Mau picture pa ka, ma? No. Ni. Lalami yan rin. Yellow. Sige man. Tawag mamali ko na dahil mangga. Nanay. Wala mamali ko. Ha? May kitapos. Ano ko binigay? Ano? Kapag kita binigay. Kaduga. Kapag wala itong binigay. Napakunod trapal itatabon sa gibagha. Wah, gaya pag kung pal, huwag mo rin Oh, Kawato ko lang ang ganito. butong.
Nadibutong. Iti bang anjo. Kaon. Jara, ginihara to na inta na to. Inanainta na ra ba to? May mak nga itabo na iskasar ka na wakman katong tapulin. Ito, hindi kawatan na ito. Di lagi itabo na kayong kawatan. Sa ako itabo na na. Di mo siya mag-uwan, trust the Lord. Water pa naman. Wakatan siya na. Lumit ka doon rin na yun. Na masisilupin dapat. Tapos kati sino kuha kung may tambo. Siro lagi. Siro naman. Uy! Hindi silong yari. Yo. Siyempre isusa ko dahil isang gamo mamuhilit na. Gamay ra man good food to. Don't worry. Dara na dili na. Kaon. Ay, kanta guys. Ano mother? Ah. Nagumuran. Ang sakit ng ito. Kung katay? Kahit. Kang kaya na? Dahil doon. Mangga. Mukbang ba, mukbang. Sipot mo ka na, be. What's wrong? Kaya, Pakagipon na. nagipon na sakit mo. Nagus na mapagkasamaran. Daya, oh! Di mo ko daslom? Awa may, dali. Ay, kadug na mo hindi, aday. Ha? Mamaya ka mong mamahali. Maalis na naman. Day. Kasi kadug, day. Ito, ah. Mamaalim ko, no? Basta ko sino, nagsabi ng panitan mo. Please, mana? Hindi, ganun mo naman, kanipit kay hindi ko kawantag kong dahil. Uy, nanghunaw baka nis iha. Wa. Ikaw. Wa pa, hapit na. Hapit na tayo. Gradyo mas na tayo. Di battery po na na eh. Chargeable na dyan. Sarap pula. Collection sarap na may lang cold ko. Yata, may nung doon tong radyong usa. Yo. Ano pa yun? Paano to? Malamay ito ng drama. Hindi magsagsada na. Loit ko. Iton, beautiful ASB. Grabe, galagyan. Masyur mo kakusiun ton. Ustor to. Masyur mo lagig mo ton. Tug managdagon si oras. Tug alas 7 gabi eh, alas 6 na. Beautiful eyes. Mananggod. Gari ka jo. Otro ton. Otro ton. Otro. Ang nanay day. Otro ton. Ang pagumangkan po. Ton. Otro. Beautiful eyes. Etong nanay. Ano? Ano na sabi ka daan mo?